Hello, good morning. Quick message lang mga kaigsunan. Og makalilisang balita mga kaigsunan. Gani na sinati nato, na witness nato kagabi ang panghitabo diri sa among lugar. Gawas nga nagbagyo, walay kuryente. Og atong na experience ang maong linog. Although dili kayo anak kakusog, pero unlike mga kaigsunan, kisay magdahom nga sa Cebu di ay possible dito jud ang pinaka-main sa kinakusgan nga paglinog mga kaigsunan o may resulta og mga kinabuhi nga nakalas, mga damages o mga injured nga mga tao nga tambakan o nakita nato sa social media. Mga kaigsunan, siguro dili naman ni sagaran nato tungod kay sa milabay pang mga tuig, mga kabulanan kaniadto pa nakalain na nga panghitabo na lain-laing lugar sa linog. Apan makaigsunan walay laing pinakabasihan nato sa mga panghitabo. It is written in the Bible that there will be an earthquake in various places. And knowing that this earthquake, makaigsunan, is one of the end time signs for the day of the Lord. So nagtuo ko nga ang Dios nagparamdam dili lang sa tibok Cebu, bisan sa tibok Pilipinas ngadto sa tibok kalibutan. Makaigsunan, sakto yun sa Bible nga dili siya buot nga adunay malaglag sa tao. Apan ang matag usama nagkabot sa paghinulsol og pagkinabuhing matarong og balaan diha sa Dios samtang naghulat kita sa pagbalik. Gitugutan sa Dios ang maong sama niini nga mga trahedya mga kaigsunan. Usaray pinakarason aron ang tao nga maka-realize nga adunay Dios. Aron ang tao managkabot sa paghinulsol. Mga kaigsunan ko, samtang wala pa ang pagbalik sa Ginoo, dapat karon panahon na. Kung ikaw karon nga naminaw nagtan-aw niini, nga ikaw wala pa kay panahon sa Ginoo, na lulong ka sa imong oras, sa imong bisyo, trabaho, negosyo, o unsa ba, tuwa na tanan imong panahon dito, wala na kay mayong relasyon sa Ginoo, wala pug kay relasyon sa Ginoo actually, wala kay pagampo, wala kay simba, wala kay pagbasa sa pulong sa Ginoo, nagdumot gyapon ka sa ubang mga tao, di ka kapasaylo, dalo ka nga tao, dili ka maibatasan og kinaya, dagang mga tao di ganahan nimo. Mga kaigsunan, panamin yun ang Bible, yun si Pablo, examine your hearts. Karon ang panahon mga kaigsunan, tang-aw na to tong kaugalingon. Unsaon nimo pagtan-aw sa imong kaugalingon nga makita nimo ug unsa imong gikinahanglan. Igsuon ko, abli imong Bible, basa sa Bible. Kung naglibog ka, pangita og makatabang sa pagtudlo nimo sa pulong sa Dios. Mao nay gikinahanglan karon, dili lang kay reliyon imong gikinahanglan kayo, nindot man nga natay reliyon, pero unaha ang pag-ila nimo sa Dios, pinagis pulong sa Dios. Adto sa imong leader, pagpangayog tabang nga labaw sa tanan, ma-disciple ka. Kana gyud ang gahom sa pulong sa Dios nga modulot sa imong kasing-kasing, nga mo resulta kausaban. Mailhan nimo nga nakas Ginoo, kanang nabati na nimo ang gugma sa Dios, nga mobati kag kaluoy, pagpasaylo, ang gugma nimo sa pagsimbag, pagpangalagad sa Dios, ang gugma sa pagampo, ang gugma sa pagbasa sa pulong sa Dios. Mao nay pinakatimailhan nga naa ka sa presensya sa Dios. Kay kung naa ka sa presensya sa Dios, naay kagawasan, na ingon ang Bible, where the presence of the Lord there is freedom. Unsa nga freedom? Gawas no nakagikan sa tanang kalibutanon nga kahilayan, tanan nga hudyaka sa kalibutan, bisyo kahilayan, gawas no nakadiya. Ang imong pagbati lahi na nakay pagbati nga mahigugma sa Ginoo, magpagamit sa Ginoo, gugma nga mga lagad sa Dios. Dunay gugma nga nahigugma ka bisan sa imong kaaway. Makaigsunan ko, karon ang panahon nga batunan nato ang seryosong pag-ila o pag-alagad sa Dios. Magsimba diya kaniya sa espiritu sa kamaturan. Igala ko ako moingon nimo gihigugma ka paig sa Ginoo. Naay katuyuan ng Dios, naay plano ang Dios alang sa imong kinabuhi. So karong panahon, lig-unay mong kaugalingon,
pangalagad sa Dios nga diin dunay maayong relasyon, pagtuon ug magbasi imong kinabuhi diha sa pulong sa saad sa Dios. Salamat sa iyong pagpaminaw, salamat sa iyong pag-share sa atong video. Ingat mga kaigsunan, God bless you, mayong adlaw.